Nausab gayud sa pandemya ang pagdumala sa matag LGU sa nasod sa Davao City kung asa padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Dili moubos sa 40 ka mga executive orders ang namugna aron masumpo ang pagkuyanap sa maong virus. Sayron takini sa year-end report ni Sheila Vergara Rubio. We are facing a public health emergency on two fronts: the COVID-19 and the limitations of our health facilities to respond to a huge segment of our population getting infected with the coronavirus. We have outlined 3 things you can do to help. Number 1, do not leave Davao City. Stop unnecessary travels. Number 2, distance yourself from everyone else. Do not go near other people. Number 3, wash your hands regularly with soap and water. Sa pagpakadaog ni Mayor Inday Sara Duterte sa Executive Order No. 8 ni atong Marso 13, mao ang sinugdanan sa mga sagunsong pulisa subay sa pandemya ug kini mao ang pagmugna og Task Force COVID-19. Ang Executive Orders 9 to 13 mao ang guidelines sa pagpailawom sa Davao City sa community quarantine, pagpatuman og partial lockdown ug suspension sa air travel nga local ug international padulong ug pahawa sa Davao City. Unang gipatuman ang mas sayo nga liquor ban sa EO14 o pagpasarado sa mga gaming stations, shopping malls except supermarket, pharmacy and banks sa EO15 to 16A. Human gipagulo ang guidelines kalabot sa community quarantine ubos sa EO20 ni atong Abril. Sagun usab nga migula ang guidelines ug extension sa pagpailawom sa Davao ubos sa enhanced community quarantine nga nakalatid sa EOs 23 to 24. Gideclare gilayon ang period of mourning and vigilance sa Davao City ubos sa EO25. Task Force and Execom sa mga infectious disease usab ang unod sa EO26 ug Price Coordinating Council sa EO31. Human sa pag-extend sa ECQ, napagula ang EO33 to 37A nga mo ang guidelines sa pagpailawom sa Davao sa GCQ ni atong Mayo 16. Naghugyaw ang mga manginumay dihang gilift ang 24-hour liquor ban sa Davao ubos sa EO15 ni atong September 21. Apan subling misakang ihap sa COVID-19, busa gipagula ang pipila ka magithuang makatabang sa pagkontrol sa surge sa mga kaso. EO53 mang pag-require og swab sa mga ma-admit sa ospital. EO55 mang pagbalik sa same curfew ug EO56 mo ang pagtaganag alternative work arrangement sa public ug private offices. Sa EO57 giklaro ang pag-regulate sa mga mass gathering. EO58 pagklaro kung unsa ang vulnerable age ug sector, gibalik ang 24-hour liquor ban sa EO59, safe Davao QR code sa EO60. Guidelines sa pagdili sa non-essential travel sa EO62, pagdeklara ubos sa restricted LGU ang EO63, samtang pag-consolidate usab sa paggamit og face shield sa publikong lugar o public transportation sa EO65. Kining tanan ginahimo aron mabatukan ang COVID-19, samtang pipila niini mas gipahugtan pa pinaagi sa pagpanday og balaod aron masilutan ang mga nagmagahi nga mutuman. Nausab gayud sa pandemya ang dakbayan sa Davao. Ang lihok sa katawhan halos dinumero na, mapugan lamang ang pagkuyanap sa COVID-19. Apan, dunay nagpabilin. Kini mao ang panaghiusa ug determinasyon sa matag Dabawenyo. Ug sa mensahe sa Mayor atol sa State of the City address ni atong Nobyembre, way pua sa paningkamot sa lokal nga kagamhanan sa pagtubag sa panginahanglan kalabot COVID-19. Apan ang kooperasyon sa tanan ang kinahanglan aron kitang tanan magmalampuson sa laban batok sa kalabang dili makita. And we, Dabawenyos, we will not break. The debts, the pain, the debt, and the frustration are sent our way to change us into Dabawenyos who look at dark clouds and see it as the silver lining. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao Year-End Report.